Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kung atong tanan. Kumusta? Adlaw day karong Sabado no? Sa 4 na gyud sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Sa dili pa day no, ako di basahon ng naiusa nga nag-comment no, si Les Pretty Girl. Hello idol, I'm watching from Hong Kong while I'm working. Nakikinig ako gamit ang headset ko. Okay, salamat kayo no. Les Pretty Girl, salamat kayo sa pagpaminaw no. Ang Pingya Permino sa Hong Kong. Les Pretty Girl. Sa tanan no, nga nagsunod na rin no, salamat kayo sa pagsubaybay no, mga followers no. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 60 na ta no, mga followers no. Part 60 na ta. Matagsaho sa adlaw. Naandyan sa puso. Hi, si Claire. Uy, Kent, uy. Isukunin mo. Ano? Claire! Uy. Claire! Wow! Ken! Kalma lang! Bakwi ang imong kipatuon niya isa Kuya Hans. Bakwi Kaisugod ni mo! Masa akong bakwion, Ken! Suti sila Kuya Hans o kayesa. Nga dili tinuod nga wabdos ka. Mabdos ko! Nagabati ka? Mabdos ko og ikaw ang amahan! Unsa? Gusto kang ebidensya? Sige, pabuta ko niya. Bay, Kent. Kalma lang, bay. Ginawa ko na. Yan, gusto kag tubig. Salamat na lang. Ano suko ang gigang Claire, ha? Di ka ganaan mo mahimong amahan sa iyang anak, ha? So, kunain ko mo. Hoy, James. Ayaw na pag-apilin ng problema, ha? Amo ra yung problema. Oh! Gusto kang ebidensya nga mabdos ko? O sige, basahang akong medical record. Naasab ang resulta sa akong pregnancy test. Sige na, basahan na! Og tutukig maayo. God. Claire, dili ni tinuod. Tinuod ng tanan, Kent. Wa ka magdamgo. Mabdos ko og ikaw ang amahan na kabati ka. Ikaw ang amahan. Nga naman ka? Huwag ka makatingog sa kamatuuran nga imong gibasa. Pero, Ha? Nagtuop akong malipay ka nga makakita sa imong liwat. Unya karon, mura kong kriminal nga imong gisung dinhi. Kay dili ka gusto nga mudawat sa kamatuuran nga amahan na ka. wa ko'y gusto nga. Huwag kay gusto nga unsa. Nga ako ang mahimong inahan sa imong mga anak. Kinsa di mo gusto? Kinsa'y gusto yung mahimong inahan sa imong mga anak? Si Ayasa? Way labo sa iya sa inyong problema, ha, Claire. Kung problema nimo akong pagbabdo sa imong anak, para nako usa ni kada kong blessing, Ket. Og dili ko gusto nga mag-uol ron, kay dili ko gusto nga masound sa atong anak ang akong mga kaguol. Busa, kuning ka para awayon lang kung makalakaw ka na. Oh. Mula ibutang sa imong utok nga ikaw ang amahan niya akong gisabak. Og imo siyang tulubagon. Lakaw na, Ket! Noon sa man ko'y, di mo ko makatog na makunahon na ni Kent. Hain naman ka siya karon. 2:00 na sa kadlawon. Muinom na lang akong tubig. Anong nagbata pa man ka? Sus. Noon sa man ka, Sir Hans, oy. Gamay na lang yun ang kuwang, no? Tog ka na kung hubag-hubag yung managsuon. Gamay na lang yun. Anong wa pa man ka makatog? Napaabot ko si mong manghod. Kigisapo to nga may lakaw. Unya ka naawa, sa darong orasa. Wa pa siya. Nabalaka ka? Nga doon ay daot ang may tabo niya? Oo. Kay kapoy bantay sa ospital. Anong gisapot mo sa siya nga milakaw? Ah, kinahibaw naman siya sa balita. Nga amahan na siya. Mao gisapot. Daan pa ko nga maugin ang resulta sa balita. Dili madawat ni Kent nga amahan na siya? Dili niya madawat. Nga si Claire ang inahan siyang anak. Ano man? Ang sabi na pangutana, ha? Anong dili naman madawat ni Kent nga si Claire ang mahimong inahan sa iyang anak? Kasi man ang gusto niya mahimong inahan sa iyang mga anak? Ha? Ay isa?
Tubag ako, Aisa. Kinsa ang gusto ni Kent nga mahimong inahan sa mga anak? Pero, wa ko'y gustong nga si Claire ang mahimong inahan sa akong anak. Ikaw akong gusto nga mahimong inahan sa akong maabot ng mga anak, Ayesa. Ikaw! Tubag ako! Wa ko kahibaw. Igor siya misulti nga dili siya gustong si Claire ang mahimong inahan sa mga anak. Kanara. Hello? Claire? Masa ni tayo mo, Claire? Ganun naghila ka? Diri si Kent kaganina. Gisong ko. Nasukon siyang maayo nga limabdos ko, Hans. Gusto ko buhaton ini. Klaro kayo nga dili sa mga amahan sa kong gisabak. Mapatay ko sa kong amahan, Hans. Kalma lang, Claire. Ako rin bahala ini. Klaro wag nagimong manghod. Bahala og dili una-una pakaslan basta ati manon lang ninyo nga akong pagsabak. Sa ako nag-iingon, Claire. Ako rin bahala ini tanan kung pag-umangkon. Okay. Sige. Salamat sa imong pag-alalay na ako sa akong kalisod karon. Tabangan ta ka sa imong kahimtang karon, Claire. Ako na ipasalig nimo. Hay man si Kent karon. Nilakaw naman. Ako na lang giabog kay basig ari manghagi sa bahay. Sige. Bye. Bye, Hans. Halano. Ganahan ko. Magkakubot na silang managsuon. Ug maapil gid ini si Ayesa. Ayesa, sinugtanan pa lang niya sa imong kalbaryo uban ang nagsuon. Kung dili ka mapahawa diha, mag-antos ka sa away ni Kent o Hans. Nakabati ka? Giyagisa na ni Kent si Claire. Wala ginitanong pangunahon na si Kent. Nakalitan lang siya. Mulaban ka niya, ha? Wa man. Kung anong. Mangutaan ako ni mo, Aisa. Ikaw? Unsa man ka? Nga naman ko, Sir Hans. Ganahan ka? Nga si Kent ang amahan sa gisabak ni Claire? O di? Dili. Kanang, wa ko'y labutan na nila, uy. Katuog na! Oo, matog na ko, sir. Yapag naman ko, nung sa may bakba na ako. Misulti man dayon ko. Misulti man dayon ko sa naasa kong huna-huna. Pero, tinuod man sa gyud nga di ko ganahan nga magkadayon si Kent o Claire. Pero daw, hain naman ka si Kent. Unsa nang orasa pero wa pagit siya mo pauli. Gusto, ako siyang tawgan. Bugo agad na ako Ngano ko makahuna-huna nga tawgan ako siya. Ay naman to na ako mabuta akong cellphone, ha? Boss, Skin. Kalma las pag-inom, boss. Dry para ba ka? Pasagbil ako kuminom, Frank. Naglagot ko sa akong sitwasyon karon. Naglagot ko na ako. Masa may problema ni mo? Ano kalit man kang pangkagad o inom? Mabdo si Claire. Usa? Baba? Amahan na ka? Congrats, boss! Wa ko malipay ini. Nara din laay. Iwa ka malipay. Pero, wa mo taong ka malipay, uy. Wa ko'y plano nga pakaslan si Claire. Buwag ako ni. Daan pa bitaw na sa una nga buwag uli mo. Naanad lang miyan. Pero lahi na karon, Frank. Wa na ko gusto ni Claire bising gamay. Agoy. Boss, sakita na sa bahay ni Claire. Unsa? Anong sakit naman siya nga buwag naman Boss, kung tinuod nga buwag na mo, nganong mimabdos man siya? Ha? Nga, ipit.
Maipit juga na, boss. Uy. Hello, yes ah. Hain makakaroon. Di ako sa imnanan. Kauban ako sa prank. Kinundong kang prank. Kainumdum ko. Ang imo ni sinaligan sa imong studio. Pero Kent, dili maayo nga mo inom ka. Kaya nagdakag sakyanan. Ano may inuman ka? Doon ako'y problema. Dili na makasulbad sa problema ang inom, Kent. Pauli na. O ganun dili man ah. Kibaw ka, Yesa. Wa na ko mahibaw kung unsi akong buhaton karon. Naghapos ko sa sitwasyon. O dili din ako madawat. O gano'n dili man mo duwaton nga amahan ka na. Tungod kay sayop ang nahimong inahan sa akong anak. Kung saan ka? Di ka kasabusultihan, ha? Piprangka na ko nimo nga ikaw ang akong gusto nga mahimong inahan sa akong mga anak. Ikaw! Hubog ka. Dili pa ko hubog sa misulti ko nimo. Kung unsay niya sa akong kasing-kasing ug gunahuna ay Yesa. Klaro kayo ang akong utok nga itong higayuna. Dili ka kasabot. Nakasabot po. Pero dili ko ganahan. Nga mahimo kong rason kung nga nung dili ka manubag sa imong obligasyon ni Claire. Kaya ikaw ang bitaw ang rason. Kung anong wa na ko'y planong magpakasal ni Claire. Naklaro anong pagkasulti, ha? Basta na. Nakikauban diha. Nga naman, ha? Ikaw ako ni mo. Kent. Dili ko ganahan nga. Nagupon ni mo nga itong pagka-BFF. BFF? BFF? Bullshit! Kent, ihatag ni Frank ang phone. Frank, magsulti siya ni mo. Uy. Kung kay maipit inyong duha ini, boss. Baga na. Sige. Hello? Ayesa? Frank, mamalihog ko. Ayaw ginabuwagi si Kent, ha? Kung ganahan na siya mo pauli, ikay-drive, ha? Of course. Og, ayaw ginitaw na sa biyahe, diha. Ayaw na sa pag-inom. Wala bitaw ko mainom. Basta, kung asa na siya gustong malakaw, ubanig yun. Lagi, Ayesa. Ikagimanubag na ko kung may mahitabuan ng Kent. Wala lagi mahitabuan Ayesa. Sige, basta ayaw na siya paim na. Hubog naman na siya sa kong pamati. Ayesa. Sige, bye. Lagi daan pa ko nga. Lablab yun na ni musiket. Oh, nagmata ka, ma? Isa may di makamata nga. Taranta man kadiha. Nabalakan ako ni Kent, ma. Hubog manggod niya gisapot. Basi mo drive ba o niya madisgrasya? Uy, ako pa nimo, no? Imo na lang ang sugton si Kent. Unya ako tinuod nga iyang anak ng gisabak ni Ma'am Claire. Aw inyong sustentuhan. Simple ang problema, ha? Anong likayan magyud niya, ha? Kamagisgot ko nga love na ko siya, ha? Kay naglibog pa na si Ayesa, boss. Tungod ni Kuya Hans ni mo nga, mo'y nagunit sa iyang liog. Gusto lang siyang pasakitan ni Kuya Hans. Gustong silutan tungod sa kamatayo ni Kara. Og basin, boss, nahigugma na sab si Kuya Hans ni mo ni Ayesa. Unsa? Unsa tong kisulti mo? Kaklaro ato pagkasultiha, boss. Basin ba kon na-inlove na sad ng imong Kuya Hans ni Ayesa? Dili na may tabo. Si Kara ang iyang higugma. Pero patay na si Kara. Og si Ayesa ang naakaroon sa iyang dool. Dili na mahimo. Kung anong di man mahimo. Nga gikontrol man niya si Ayesa. Nagpakontrol sab si Ayesa. Boss Kent, lisod ko na ang kasing-kasing ng imong kaaway. Pero Frank, dili lagi mahimo nga mailab niya si Kuya Hans. Makabuote ka, boss, kung mo nagibati ni Kuya Hans ni mo. Oh, Musamot na karon nga malayo na nimo si Ayesa kay may anak ka na ni Claire. ganong nahitabo man eh. Aw, nga na namin kinabuhi, boss. Doon nagay mga panghitabo nga di nimo kontrolado. Tungod kay laing tao ang gusto mo kontrol sa imong kinabuhi, Frank. Pero dili din ako tugutan. Hain naman ni si Kent. Ay, di magit ko makatuog, uy. Ganun niya pa magkasgawas nagpaso-paso. Sir Hans?
Wapag hindi ay mauli si Kent. Uwa pa, sir. Ug ano ikaw man ang mabalaka. Kung wa pa siya mauli, hangtod karon. Kaya wa may laing na balaka para niya. Paulit ako. Boss. Ako lay drive. Dili. Ako drive. Ako Ah. mas kanan. Oo, lagi. Pero, kanang, imo na sa kanan, boss. Pero, hubog naman ka. Hindi mayo nga, ikay mo drive. Ayaw pagbuot. O sa magag, gusto ka nga si Ayesa ang akong paniyo ni mo? Baliya! Boss, ayaw itong pabadlong ni Ayesa, uy. Nabalak ka na ba ito ni mo? Kung nabala ka pa siya na ako, niya unta siya karon. Saan man niya bagan nga, wa mo to siya mahibaw. Kung nasa ta? Di mo utana siya. Kung ana lang nga simple. Pero, boss, kwan, mayo tingali nga, mo relax ka. Di man masulbad sa inom ang imong problema. Walang ka makasabot na ako. Nakasabot ko, boss, nakasabot ko. Wa ka makauyon sa tanang nahitabo sa imong kinabuhi. Sukad ba sa una, wa ko makauyon. Anong ingon ini man ang akong kinabuhi? May lami ang akong kinabuhi. Tungutin ang bisit ka, ma. May lami ang akong kinabuhi, Frank. Ibaw ka. Boss, Dili ko gustong mahigugma. Dili ko gusto nga maparihas ko sa akong inahan. Kanang bisit nga gugma. Maurang miguba sa kinabuhi sa akong inahan. Uya karon, ako nasab. Ako nasab ang gubon ng gugma. boss, mahimo man nimong kontrolon ang imong gibati. Ako na ninggi kontrol. Pero, dili yun ko kahimo nga mauha na ako karon si Ayesa. Boss, isamot na ng gibati nimo kay hubog manggod ka. Nganong dili man mo makasabot sultihan na? Si Ayesa ang nagkontrolar sa ako kasing-kasing karon. Si Ayesa. Boss. Niya ba? Yanong tanan na akong magustuhan. Maumasay gusto sa akong magbuwang. Una na ako na nabayo, pranga. Una si Kara. Una na akong nakaila si Kara. Nakagusto ko ni Kara, pero ano si resulta? Sa pagilailan ako ni Kara kang Kuya Hans, nganong nagkasilaman. Wa ko kasabot kung nganong nahitabo ni. Boss. Magsulti lang tayo na kung makapahuway na ka. Pauli ko. Sige. Ihatod na ka. Katuog na. Di palagi ko makatog, sir. Katog dalag imo dito. Nabalakag ka ni Kent. O lagi. Sige matagbalik og storyaan na, uy. O lagi na balaka ko ni Sir Kent. Dali ko gustong ato siya sangko sa ospital parehas ni mo. Kinsa may mong tawagan? Imong cellphone, boss. May ring. May nanawag. Nanawa. Kung si Ayesa na, ako tubagon. Baby. Pero kung dili, di kong tubag. Utas mo na Ay, ang imom ning Kuya Hans ang nanawag. Di kong tubag na. Kay tubag. Nga, ako nasab. Maipit na maging ko ini mo ini si Roy. Hello? Hain man si Kent. Nanoy kami matubag. Hain man si Kent. Boss, kwan, hubog kayo? Pauli na. Mapauli na bitaw siya, sir. Igna nga akong nagsugo nga mapauli na siya. Kung dili siya mapauli, pulis ang akong pakwaon niya diha. Sir. Bye. Ipakuha ni mo siya polis? Dili ikaw ang makuha niya? Spoil si Ken sa inahan. Bawa ngayon na siya. Katuog na. Sa inahan?
Sa nila mga sinultihan, uy. Mas pinangga di tingali si Kent sa ilang inahan kini Sir Hans. Miingon siya nga pulis ang iyang pakuhao na ko dire. Aw, suwaye! Boss, kanang, kung di ka ganahang mo pa uli, mangita lang tagkatulugan. Oh, Dah. kinsa naman sa na? Si Claire? Ang dangan na de. Ambe. Hello. Kung unsa ganay mahitabo sa tong anak ining paghatag ni mo konsumisyon ako, magmahay ka gid Kent. Uy, Claire. Kung tinuod man gani nga akong anak ka ng imong gisabak, siya rin akong gawaton. Wa kay labot! Isa kung sa pa'y mong buhaton, Kent, may labot ko kay ako ang inahan ining bataan. Nganong bagka makagnaong? Kung pa ko di ba hilap, hindi ko pumabdos. Kung doon naman itabo na to, imo rin kagustuhan. O dili ako! Hoy, Kent, dili mahitabong mumabdos ko kung ako na rin kagustuhan. Ikaw ang naroon sa bahay. Ha? Paluway ka gida? Ikaw ang panuhay sa akong kinabuhi. Huh? Ibaw ka? Nagmahay ko kung ganong kikila ba ka. Kung itubalik ko lang na ako ang panahon, ako na rin ibalik sa wala ka magkaila. Huh? Di ka makalikay na ako, nakabati ka. Kung di mo tubagon akong pagmabdos karon, tibuok ni mong kinabuhi ang magubot. Ayaw! Oh, off ang phone ay. Huh? Pasamot lang gini mong akong kalagot, Kent. Tanaw ta. Tanaw tag-asa kutob ang imong paglikay nako. Gusto ka nga malayo ko nimo? Pwes, magpaduol ko nimo. Boss, dinata sa inyo. Dinata ka, boss. Mauna ni amo. Uy. Kent, salamat nga ni anagid mo. Frank, dali. Ato siyang agakon paingon siyang kwarto. Yes, Oo, ako. Wa pa ko'y tog hangtod karon sa pagpinaabot nimo. Wala. Dali na, boss, dali. Frank, dali na. Ato na siyang ihatod siyang kwarto. Anong ihatod bang ko nimo, Dili bang ko importante para nimo? Kent, may mo ba? Ayaw pagbinata. Boss, pahuway na, boss. Anong aga ko mangko ninyo nga dako naman ko? Dako na ka, pero wa kay buot. Ayaw na siya kontra, kay ubog na kina. Higda na diha. Frank, salamat sa mong paghatod niya, ha? Sige, ako na siyang itugyan mo, ha? Ikaw ra may makakontrol ang akong boss. Unsa? Nga nang ako gutaon. Basta. Gamahan lang ka ng imong tingog, ining boss, Kent. Ikaw rin makapahupay anang iyang gibati karon. Ha? Sige, ato na ko. Salamat, ha? Noon sa naman taon ng tawhan na, uy. Nag-call siya nga. Mabdos na si Claire. Imo ng anak. Dili na ni mo mahimong talikdan. Pero ako'y gusto nga si Claire ang mahimong inahan sa akong anak. Ikaw akong gusto nga mahimong inahan sa akong maabot ka mga anak kay Yesa. Ikaw! Noon sa naman taon ng kinabuhi awi. Wa naman ko makasabot ini. Maluoy ko ni Hans, pero maluoy sad ko ni Kent. Unsa man gid ni uy? Yesa. Kent, unsa man imong gibuhat? Nindot pa ni? Yesa. Wala ki niara ko. Ayaw na ni kusba, ha? Pag-unlan, anong dili ka magsuka? Yesa. Ulag kay, waka magdamgo. Sige na, katog na. Kinagatag ko sa yun. Yesa. I love you. Kent. I love you. Kent, buhi ko.
Ayesa. I love you. Kent, ayoko gaksang. Anong dili man ko nimo mahimong mahalon. Tungod kay amahan ka na. May tinubagon ka na sa lain. Ikaw ang akong gusto, Ayesa. Ikaw ang akong gusto. Kent, shh. Mawala ni imong gipati. Dili mahimong kita, Kent. Dili yun. Ayesa. Sige na, pahuway na. Patug na. Huwag ba na ta magsultig maayo, ha? Ayesa. Shh, sige na. Katug na. Katug. Ayaw ko piyahe. Dili ti kapiyaan. Katug na. Kay doka na sad kaayo ko. Ano ba di, uy? Parang sa kumuto na kung dugay nagtatawin ni Kent. Ano nga ko naman tayo ni Kent? Salamat. Salamat ka na hinanok na siya. Makatuong na git ko. Kinahanglan ba gyud nga ikaw ang mapakatog ni Kent? Sir Hans, nagmata pa di ka? Napuhog gyud ka para mapahiluna siya. Kung dili ko mangita ni Kent, nabay laing mangita niya. Gitawagan na nako siya. Imo siyang gihulga. Nga polis ang mukuha niya kung dili siya mo pauli. Mas may gusto nimo. Ako gyud magkabuang og apas niya sa imnanan aron mapauli siya. Oo. Tungod kay mo ni husto buhaton sa usa ka maguwang ngadto siyang manghod. Wala mo'y ginikanan. Og ikaw ang kamagwangan. Imong responsibilidad ang imong manghod og dili kay sa laing tao. Kitang tanan gyatagan og utok sa Ginoo, Ayesa. Aron ato magamit sa husto. Kinahanglang iyang gamiton ang iyang utok para siyang kayuhan. Ang imo paghihapong pagkamaguwa ang iyang gikinahanglan, Sir Hans. Kung wa kay pagmahal niya, ayaw kayo ipakita sa uban. Kaya ikaw ragihapon ang masawayan, ana. Duka na ko, sir. Mahimong matuog ka, diyot. Good morning. Oh, hala. Dili ba ka kulabayon inig sapatos, no? Oh. Ay, salamat. Salamat din taon ka ni hilom ra. Na, tuan na. Duka na kag maayo. Doon na ka oras ako tuog magkod. O sa may nahitabo gabi dito sa kwarto ni Sir Kent. Ma, ang tabo ba? Nahibaw ko, ikaw ang misugat ni Sir Kent nga gihatod sa iyang kauban. Ikaw ang miatiman niya sa iyang kwarto. Ma, igol na akong gipatog si Ken. Kahibaw ko. Pero unsa ba gyud rason nga naghubog man siya? Ma, kahibaw ko nga marites kag dako. Og nahibaw na ka. Kuno sa mga panghitabo inimbay niya. Aw nindot man sabgud nang makabati kus balita gikan gyud nimo. Ay, mama, sad, uy. Ma, pwede. Concentrate na lang ta sa tong trabaho din, Ibi. Kape, Ayesa. Yes, sir. Hala, may buhaton pa man di ay ko sa luyo oy Ayesa. Ikaw lang una din sa kusina. Ay. Kumusta naman ang maayong laki na kong manghod? Nakatog pa. Suod man gyud kay mo anang Kent. Tambagi na. Ha? Tambagi siya. Nga pakaslan niya si Claire sa dili pa mudako ang tiyan ini. Dili ko magpakasal ni Claire. Kent, kape, gusto ka? Black, please. O nga dili man ka magpakasal kang Claire, Kent? Nahibaw na ta sa katarungan niya. Wa ko'y gugma ni Claire.
Laing babae ang gusto kong pakaslan. Kinsa man gyud ang gusto nimong pakaslan? Pangutan na si Ayesa. Nahibaw siya. Ha? Ano gutong ako man ang ipapangutanan ni mo, Kent? Nahibaw ka kung kinsa ang gusto kong pakaslan. Kinsa man ning bayhana, Ayesa? Wain taon ko'y kalibutan, ana. Uy, maipit man sa taon ko ninyong duha. Isulti lang ang ngan, Ayesa. Ganon dili magkamakalitok si mong pangan, Ayesa. Kent! Tinuod ba kini, Ayesa? Kent, ikaw ba? BFF na. May nang may bawas tanan si Kuya Hans. Kung kinsa gyud ang gusto kong pakaslan, Ayesa. Aron wa na daghan pang pangutana. Ug ngano sa Ayesa man ang gustong pakaslan kay? Kinahanglan na ba nang ipangutana, Kuya? Natural, mahal na ko siya. Patyan ang maong pagmahal. Unaha pagpatay ang imong gustong buhaton ni Ayesa, Kuya Hans. Kalma ha. Kalma lang mo. Wa itong kay angay nga inyong lalisan, uy. Kung unsa man akong gustong buhaton kang Ayesa, wa kay labot. Kung mauna, wa sab kay labot kung mahalon ako sa Ayesa. Ug siya ang gusto kong pakaslan. Ug dili sa Claire. May tulubagon ka na ni Claire Kent. Iyan ka gusto ko ng plano. Wa ko labot. May anak ka na. Gamit ang imong sentido komon. May utok ka. Ang akong kasing-kasing ang akong gamitong Kuya Hans. Ug dili ka makabuot na ako kung kinsa ang akong pakaslan. Gusto gday ka, ha? Nga matao ang imong anak nga way ilhong amahan sa man mo? Way labot ang atong sitwasyon sa pamilya sa akong mga desisyon, Kuya. Ayaw kalimot, Kent. Kung unsay nahitabo nimo sa bata ka pa. Dako-dako ka na. Nga nakaila kung kinsa ang imong amahan. Gusto ka musunod sa tunod sa atong amahan? Mao ba na ang gusto mong mahitabo sa imong anak, Kent? Ayaw kalimot sa gisulti sa atong amahan nato. Kent, mati umayo na ko. Siya siyang imong maguwang. Usa siya ang sunda sa tanan niyang buhaton nimo. Kinibaw siya sa unsa ang makaayo nimo. Hans, pamati, ikaw ang maguwang. Ikaw matiman sa imong mangon. Ang kaugmao niya. Ikaw ang mutulo niya sa maayo niyang buhaton. Ikaw ang mahimong giya sa imong mangon alang siyang kalambuan. Nalimot ka? Nga akong gibilin ni Papa ni mo? Tinuod ba ni Kent? Patay na si Papa. Way kamatayon ang mga panugon, Kent. Way kamatayon ang obligasyon nga imong gidawat. O kinahanglan buhaton ako ang tanan aron mataron ang imong ugma. Igsuon talang ka. Ug dili amahan. Pero ako magbuo sa tanan, Kent. Kaya na ako mabilin ang tanang katungod sa atong katigayunan. Nahibaw ka na gid, anak. Ako ang nagunit sa manubila sa imong kaugmaon, Kent. Ug ayaw kalimot, anak. Ug kung maingon ko nga pagkaslan mo si Claire, pagkaslan mo siya bisan sa huwis lang. Kent, kalma lang ha. Kainit! Aray! Kainit! Ayesa. Ay, nausa to? Usa to lagubo? Oy hala, nausa ba nagkamot imo Ayesa? Sorry, Ayesa. Sorry. Aray! Napasok ko sininit na tubig, ma. Unsa? Sorry. Uy, intaon! Nga naman ni naunsa man ni din nagkatag man ni mga butang sa lamisa. Be, ako na lang maghipos din ni Ayesa. Be. Magpahangin lang ako sa gawas, ma. Oh. Sir? Langason. Naumsaram na yung kinabuhi na ako lang. Kalma. Kalma lang lagi dong, Kent. Dili madaog pang hagis ang mga hitabo nga parehas ana, oy. Pero dili mahimo nga magpakasal ko sa babae nga wag ko'y gustong pakaslanang. Aw, gusto man sad ang imo. Kay kalain basab anang magminyo taon niyo matay gusto. Pero kalma. Kalma lang. Utok ug baba lang ang gamita. Ayaw lang ng kusog. Aray, kasakit. Nga naman yung tao dito ha, oy. Mura mo kong bingka nga maipit nila.
Maluoy ko ni Kent. Maluoy ko ni Hans. May katarungan si Kent. May katarungan sa si Hans. Lord, tabang. Unsa ko man ako ning duha. Aron magkauyo ni sila. Dili mahitabong magkaon ni Kent. Aysa. Kagang magka-sir, uy. Nari ka na suok. Kung unsa akong gisaad sa akong amahan, ako ning tumanon. Bisan pagmuhilo og dugo si Kent. O kinahanglan tabangan ko nimo nga magpakasal siya ni Claire. Pero... Wa na'y pero. Dako kagsa nako, di ba? Gabihan naman sa nang imong ipabuhat na ako, uy, Sir Hans. Tinuod lagi nga dako kung saan ni mo. Pero dili ko makahimos pagpugos ni Kent na pakaslan si Claire. Wa ko maingon nga pugso nimo siya. Imo siyang tamagan. Oh, gitambag ka naman ako na. Ayaw sa uman ako, dili magit siya mapatuo. Tungod kay nagtuo si Kent, nga mahal nimo siya. Ha? Ayaw na siya, ati man na. Kibusamot nga magtuo siya nga mahal nimo siya. BFF me. Dili na ko siya mahimong pasagdan. Ang gusto ko nga tabangan ko nimo nga makumbinsir siya sa pagpakasal kang Claire. Kana ra. Ug mao nay imong misyon karon, Ayesa. Gibangkong na kining kinabuhi, ah. Bingka na gyud ko nga kayo sa ibabaw unya kayo sa ubos. May mong madisturbo ka, Hans. Lingkod. Salamat. Kinahanglang tabangan ko nimo nga maandam na ang among kasal ni Kent, ha? Unsay plano mo? Kinahanglang hulgaon mo si Kent aron pakaslan ko. Dili ko gusto nga mudako ang akong tiyan nga way matudlong bana. Ug mo'y akong gusto nga kun magpa-prenatal ko, si Kent ang akong ikauban. Unsa man ka sa imong hunahuna ang makapugos ni Kent aron pakaslan ka? Papahawa si Ayesa sa inyo. Nahibaw ko nga nahibaw sab ka nga in love si Kent kang Ayesa. Ug kun naa na mabayhana sa inyo, dili mahitabong pakaslan ko ni Kent. Papahawaon si Ayesa? Yes. Ug kun dili makita ni Kent si Ayesa, mo focus ng iyang hunahuna nako, Hans. May lain kong ideya. O unsa man na? Kagubot na basta akong kinabuhi din himaoy. O niya, unsa mat mulayas na sab ka? Ha? Ayaw yung pag-una-unaan ng layas-layas Ayesa, ha? Kaya nahimutang na ta din, he. Sakay-sakay na lang sa mga panghitabok din, he. Pero ako may nagtagubots man nagsuon ma. Sayop ka. Ikaw ang mutambal sa ilang kagubot. Kahibaw ka. Kahibaw ka. Na ako'y nabantayan. Ang unsa man? Mura man na og dili gyud man nagsuon si Kent ug si Hans. Unsa? Oh, ma, ayaw pa patakagsulti diha, oy. Labi sa og igo lang nimo silang tan-awon ay makaingon na gyud ka nga dili sila man nagsuon. Kay si Kent puti, ya si Hans moreno, pero pulo sila gwapo. Ma, dili ba siya ng ilang mga hitsura aron makasulti ka nga dili gid sila man nagsuon? Unya, ang batasan lahi raman. Ma, gusto na anak ni. Unya pagyod. Murag mas gamhanan ang tingog ni Sir Hans kay ni Sir Kent inibaya. Normal lang na, ma. Kay si Hans ba maguwang? Ha, bisa na lagi, bisa na Ayesa. Doon na gyud kalahian ang duha. Na, gusto na anak, ma, uy. Ang libak na mahinuon ta ini. Unya, unsa magigisugo ni Sir Hans nimo? Kuan. Oy. Ay, murag oras naman dahil sa akong pagpanlaba, oy. Manlaba sa ako. Bate. Kumusta na yung paso? Okay naman. Dili magiging siya emergency. Sorry. Okay ra to eh. Dili magiging smooth ang tanang mga paghitabo sa kinabuhi sa tao. Sorry sa gabi. Ha? Ang bahin sa unsa man? Dahil baho ko nga. Nagigakos na kagabi. Ayesa. I love you. Oh, Kent. I love you.
Kent, boy, iko. Nahibaw kasi mong gibuhat. Oh. Gusto nila akong pugnan pero hubog na kay ko. O dili na ako makontrolar ang akong emosyon. Ug sorry nga naipit ka sa among away ni Kuya Hans. Managsuon mo. Natural lang na ang magkalalis mo. Dili natural ang among away ni Kuya Hans, Ayesa. Ha? Mga bata o nga kompetensya na midaan. Kung unsay akong gusto, mao siya ang gusto. Gikan sa duwaan hangtod na sa babae. Hangtod na nimo. Kompetensya lang gihapon eh. Mag-ilog mi kung kinsa ang masatagan nimo atensyon. Mausab ni Kara. Ako ang unang suod ni Kara. Apan ni palayo si Kara nako tungod ni Kuya Hans. Mahal mo si Kara? Maybe. Pero dili na siya ang importante ka. Ikaw na, Ayesa. Unsam di akong buhaton na. Ang mahalon sa kunin mo, dili lang sama sa igsuon, Ayesa. Unsam magyud ang naa sa imong kasing-kasing. Unsam magyud ko diha sa imong kasing-kasing, Ayesa. Please. Ang tinuod mao'y isulti. Gugmaso sa higala lang akong gibatik para nimo. Kent. Ayesa. Sorry. Pero, maura ginang ako ikahatag nimo. Love para sa usa ka higala. Ayesa. Busa, atubang ang imong obligasyon ni Claire. Marugi ang imong pagkaamahan siyang anak. Kent, dili mahimo nga talikdan nimo ang bata. Nagkinahanglan siyang amahan. Sama nga nagkinahanglan kag amahan, diba? Kung mahal ko nimo, buhato nimo ang makaayo na tong tanan. Sama ra gid sa igsuon ang imong pagtatarda ko. O, Kent. Ug mao'y makalipay nimo nga atubangon ko ang akong obligasyon ni Claire. Oo. Ug malipay ka kung pagkaslan ako siya. Oo. Tungod kay mao nang hustong buhaton. Wa akong mangutana kung unsay hustong buhaton, Ayesa. Ang akong pangutana kung mauban ni ang makalipay nimo. Mukatawa ka ba kung pakaslan ako si Claire? Tubag ako, Ayesa. Kananggikan sa imong kasing-kasing, way sagoy bakak. Mauban ni ang makalipay nimo kung mapakasal ko ni Claire. Tubag! Oo. Oo, mo na makalipay na ako. Mukatawa ko kung pakaslan mo si Claire. Barugin, ha? Sige! Pakaslan ako si Claire. Pero ibutang ni si mong una. Magpakasal ko ni Claire ka mao'y imong gusto. Mao'y makalipay mo. Ano sa mali ako gibuhat? Ganun mabati ako nisulti ni Kent. Pero mausat ang gusto. May anak na siya. Huwag kinalapakas na niya si Claire. Sir Kent! Pamati na nga son. Pakaslan ko si Claire. Kaya mo'y gusto ni Ayesa. Ibutang na sa inyong utok. Uy, hala! Nausa na masad to! Ano maghato? Unsa ba ka nagisulti ni Ayesa kang Sir Kent? Sige. Maom ka rin mong gusto, Ayesa. Hatagan ka sa mong gusto. Muamba ko sa impernong kami yun. Ayon si Ayesa.
Ay, aabot. Basin to sa taas, sa rooftop, sir. Si Kent, Nakusog man ka ito may pasirit o padagan sa sakyanan ganina, sir. Oh, daig si Bat ay. Unsa man yung managsuuna, uy. Doon na magyud ni sila gubat ba? Klaro kaayo sila mga lihok. Kaluoy ni Kent. Nasukog siya sa kong ipanulti niya. anong nasa ko si Kent? Mayong pagduminaw sa Lex Nagilak. Pinon. Wa man. Ayaw pa makak. Nagilak ka. Naluoy na ko ni Kent. O gano'n naluoy man kaniya? Mabani imong gilakan? Ayaw na ako pasultihan ko sa akong gihilakan, sir. Ako man ni personal ang gibati. Di ka sa akong prima ay Ayesa. Kinahanglan may baw kusta na nimong gibati. Sobra naman sa nag-imo. Ngano di ay, si Kara, musulti ganito sa tanan ng gibati ni mo? Oh, tungod kay Anis si Kara. Misulti ba siya ni mo nga napasagitan niya si Ken? Tungod ni mo? Wa no? Tungod na kay kaming mga babae. Lao mga mong pagpati. Muranig dagat ka lao nga dili sa yung tugkaro ninyo mga lalaki. Rama lagi ka ron. Anong milakaw man si Kent? Oh, magplano na tingal ito siyang kasal. Oh. Natuman na ako nga komisyon, sir. Happy ka na? Magpakasal ang imong manghod sa babay, nga wa niya mala. Unsa kahay sunod nga mahitabo. Sunda ang lain pang sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa Palihog ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.